Jesus, linggo ha, eh. Kan sa school. Subject nga nasa eskwelahan. 1, 2, 3, go! Math! Wala na. Nilagay ako yung daot. Ikaw mga kita Joshua. Isa dyan tagaan. Tagaan tayo ka na. Tagaan si Kuan. Sunod na. Isa tagaan mo. Uy, nakakagisa tagaan mo. Asa man yung regalo ni? Tayan sa apil-apil na siya. Ano nagregalo kan siya katuta? Uy, asa man galing kaya ni? Uy! Isipin asa galing kaya ni? Ano na sa ilalom niyo? Isa yung mga tagan ka? Pasa na yun. Sabi malib. Kali, mali. Sunod-sunod na na. Oh, sunod-sunod na rin. Dito na rin. Kali? Correct na. Nalala yung mali. Kali, Jocelina. Isa tagaan mo? Bibi. Oh, Bibi. Isa tagaan mo. Ikaw. Asa man? Wow. Adik ko, adik ka niya mo. Abrihan! Abrihan unta! Agaw ka na. Abrihan! Ano naman mo? Abrihan na to ba? Abrihan ay, abrihan. Abrihan kay! Kay! Si Bibi na abrihan. Tanaw to sa mga regalo nila. Sanda. Dapat ay nining. Ba't hina yan? Kay Nining! Isa yung gulo na Nining! Ay, kiko. Ako, isa ang taga nasa si Lawrence. Si Lawrence! Oh. Oh. Napasa pang yan yang. Yun daw at ay. Ala. Pag-uli yun? Ako na. Bago, oy, bago, oy. Walang pares. Walang pares. Abi na lang, babi na lang. Ang paris ay yan, ako pa siya, manunis. Mahal man. Tanawag ban. Tanawag ban. Tanawag ban. Wow. Tanawag ban. Ang anak at sada, bebe. Nindot ko sa ban. Dako, dako. Ayaw na mag-apit. Abi na kay ganahan. Sunod na na. Sunod na, kisay tagaan. Si Cassandra. Sandra. Wala ginagawa ang sarabang ko. Ako pa rin sabi ko. Ayan na daw, ayan na daw. Cassandra. Cassandra, sige. Ahoy. Sabi ni kanina. Wow. Wow. Jack. Jack na. Hindi na Jack. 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 Kasi makapunit ka pa rin sa buwangan. Wow, nana. Manila. Jack. Uy, ang ko kay si Manong. Sige, yun na. Ulahin na lang sa Abrihan dai. abrihan kung siya regalo. Badat! Diyan! Si Manong Silo. Diyan!
Oh, Wow! Nagkani. Udah mau dinikwat. Kamay sabi ani. Abri, Suka. Huli sabi. Paumot. suka na. Batayan ng suka. Para na yung bitaw na suka si Tia. Yan ang mga. Madali ang. Isang ba diha, Brihan? Manong siloy, kulon. Ano ba? Kulon para makawin na sila na. Kasi kadaanan. Si manong siloy kinsa ito? Alam mo na nito. Utong dyan. Kay Boto. Listen. Listen. Manong siloy. Ay pao, nakalimot ko ulay sa niya, nakalimot. Ayaw mo lang higa. Dito na rin. Ah, to kay manong siloy. Ah. Sini ang listen. Ah, kay manong siloy. Di ba ako nagpunto? Silay, silay. Ren. Wag pa mong gusto. Wala pang ano? Ay, ang iman. Dili. Ay, tapang manong. Sige, tinisel mo daan. Nanay. Oh, nanay, abiyay nay. Wow! Dako. Ang sinanyan mo yan. Papapapap. Dali, nay. Papapapap manis. Papapapap din eh. Di na mo mansin. Di na mo mansin. Ah, abiyay nay, abiyay nay. Wala sila na-video. Ito na yan. Abre. Pang-enjoy, manaoy. Manaoy. Si Aderenso. Washing machine na, portable. Anong sisa na siya gamit? Kabayi, bakit? Sakane. Hoy, ano naman yung mga baksak sa... Ade. Dako ba yan? Dako daw. Hindi na sila dapat. Eh. Ikaw pala kayo nila, di tayo busy pa. Oh, wow. Iko di makita. Wow, ni Rani. Arinula. Hindi tayo nagpapay makagamit. Nanay, arinulas nanay. Kaya naman tayo kinagaluwa na na. Ay, mula, wala ka muna. Arinula, nanay. Kasi ito mga rin na si Lia. Hoy, parang Lia, ito na kay Bordy. Bordy, nag-grade si Lia kay Bordy na si Zach. Sige, kwanta sod. Buslot baga Sige, buslot. kwanta sod. Ha? Buslog ba day? Isang ko ng buslot. Iiitsulaya. Sample. Si Tia, kasi nag-ano mo Tia. Ay, oh. Tiya. Nanay, kisa ganito, nay. Imuha. Ay, naadi, ay, naa. Asa naman. Tara, ay mo, mali. Pwede naman uy. Ano na? From Si Dingka! Ate, ate, wala ka daan. Wala ka daan. Abre, abre. Oy, di na ko na ikabi. Wala sisa. Patabang ni Yami. Tiktok lagi na siya pa. Ah, ginoang. Yes!